Barangay Balawang Panike, Barangay Fiesta. Itagargagayam kan kakabsat. Mangiparang kami mananapot, mangliliwa kada kayo. Daytoy kat iso apo ti ama. Iti grupo ti Sininueva States Troupe, mapadrama, mapa-comedy, the jack of all trades, Mr. Danny Pascual. Ang palakpak kayo! Naimbagarabi tayong minapo, Happy Fiesta, Barangay Palawan. Dito yung umura nga kansyon na kapo kita, inakirok mo kada kayo. Dito ikit makapasangit. No naman yun tayo waryon, ta sigurado ngagsangit kayo. Dito title na nato yung kansyon na katpatutan ni Tatang. Maestro! Makuskus bang ay-ayahan kinana kung hindi kami ikikaan tumatang at ito tamat ang taga ito santa ito'y matmatutan ngalong ang kakabakan ng daligat na di tamaan malungkat patutaan ay takang ay sakot at tokina isunod ay ayahan ka indang kalpas di kalay sa ayaman tagay patutan ni Tatang nakalitis at kanas nga ikaman mabet-betang ibon mo alikatan patutan ni Tatang takil ti pagdunga mabalik na palaan pakarapawin ka President at mawibin ka ulit na ang Nagaygan kakabsat, pasabatan kita dunga palakpak, ti Reyna, ti Ilocano Song, Miss Zeni Nueva! Dani, tatay pa lang ada dyan likod. Di ko kaya't kamang tibusis mo. Naapay man na, Nagalas tibusis mo. nagpindas busis ka. Nagalas! Mas kalak bubusis nga baka. Katatawa nga makita, tibaka nga agbubusis na ta. Naimbag ka nagasat nga review amin na po. Saan nga first time nga may kami ditoy. Medyo may kami 2 years ago. Uray idi panawan ni Lauden siyang hilis iti labiyag pa'y. Ken karagi na palpalabas iti may kami dito yan. Ngayon, dahito'y kadahito'y nabiit, iti 2014.
tika grupo mo iti Tagadagupan, Wan perlita radam. wan kat Ilocano, tikayat siya dito ita Ilocano sa uyo, iso nga inala da kami, at adamat gayam grupo mi, tata grupo mi lang ang tinala yo. Naimbag kinagasat nga rabi na po kapitana, ni ABC President Linda Manuel, dagiti amin kakagawat, kastamat ka dagiti amin nga barangay officials, dagiti bisita, dagiti balikbayan, Uy, dagiti balikbayan. dagiti amin na apo nga dito, dagiti taga. Wan nagiti tagat to. Apay. Ken kastamat adamat ti imay dito nga nakikuyog tatay nga Why? nagapunda ijay diga ijay Kirino Kirino ano Aurora. ijay Aurora ta mangala dapat kano ti kasting nga ragragsak daliga anya DJ Kwan anya DJ Dilasag ijay Aurora agbuya ta alaan da kami kano ijay dito next month. Ket siyempre apay, nagsasaw ka man. Apay bawal kag sawak. Haan nga bawal, pero nagsasawak. Ang talaka didang matartarusan ti bagbaga. Apay takunan ka dida ka batarusanan. Apay mano ti microphone ngayon tada kanyata. Dua. Sagay sata. Wan. Mano ti lapayag da. Dua. Di sagay sata kuwan ya dadurag na. At bingay ka tilapag, dapat nadurang titid mo kanya. Ay kaya mo kasawan, siyak tagdingay alak yan na diferensya na ba diya? Bain gini kapitana. Agori ka nga radani. Yan tangay ti kayat mo kat kasta. Why? At salsalang pitaw. Sige, kumablaaw ka mat kanya dami. In English. English. Buwatan niya, dati makikita nga. Ay, kita ma, English. English, go. Our energetic barangay captain, kita mo ta. Benevolent members of the barangay council, Benevolent members na sila. friends, Graduation. Friends, dagiti gagayam mo. kita gagayam, and enemies. Apay nga, pati enemies. Pag dayaw mo ta, nagaya kumungkondra, tano ti kasta, ti timpuyog. Pati enemies. Pati enemies. At daya plano, mapay ka pati enemies kapkapaawam. Amom umasudagan dato ya barangay election. Barangay election. Wan. Ay, October! Wan. Huwag ka, tanya ko man umasida. Lumaban na. Lumaban ka nga, kapitan! Ay, awan! Maabak ka danay, datang itsuram. Ay, haan nga kapitan tilabanak. Anya? Vice captain. Bakit nga talaga. Ni ako- Awan ti vice captain, Dani. Nay. Apay ka tayo bagam nga awanan. Nay, anya awag mo na jay, inyawag mo ti, presidente, nya tawag mo jay busy na. Di vice president. Iti governor. Vice governor. Iti mayor. Vice mayor. Di captain, di damot vice captain na. Kat mga sawan ni Apo Kaspagarigan, ti katwam, ti kapitan mo ni Apo Manuel. Apo Manuel. Iso ti kwa, kapitan, vice kapitan Pascual Kasjemas. Una. Kapag nga nga ta, kumandidato ka kay paspasikat mo, apay dito, ito ka nga kumandidato. Ay na. Balawang. Amok ibagaking ka. Dato'y labanak. Aging ga nationwide na jay. Nationwide? Vice Barangay Captain nationwide? Ay, kasta? Huwag ka lumaban ka dito sa Dinaw. Ay dyan, lumaban na dyan sa Manuel. Ngam dituyak ang kampanya. Taga San Manuel Tarlac dato nga bitbigag kampanya ano ba balawang apay nga Kino nationwide. Uri sa din no kumabali na tagbutaws. awa mo ti pagpanpanakkel mo dito pag ano da Hamo ko naan nga. Wan di ba pagpanpanakil ko. Tano ibagaking ka. Amom da ito'y pagtatad derantang ang tablado. kad Donasyon da ito ni Kasinsin ko. wow ni apelyido ni Kasinsin mo Ay. Ruhas. ay kasi Ni Kasinsin ko. kad Hala ka data. Amom to dato intiro nga dag nga babalay dito. intiro nga dag uno balbalay Babalay pailaan. intiro nga balbalay dito'y balawang Wan. kad Ipabuldoser ron to kami na kita. apay nga tagperdi ka Wala ta suktak to ti panay nga mansyon. Ay, Vice Captain kalaan, mansyon ti paramid mga balbalay da. Ay, tanga. nakaya ni na pulis, diyak kaya. Agori ka nga rod. Sige, ito yung lugar, ito balawang. Agkampanya ka nga rodan. Tatati opening salvo. Sige, Sige, agkampanya. ang kampanya ki parang nak.
Apay nga tayo parang pilaan. Nay na, amom dahil di napalpalabas kay eleksyon kakasi tangag iparparang iti kandidato. Kawan. Tatat ako mandidato karbungan mo na, ngay parang nak. Kasi dyan. Naimbag ka nagasat nga rabiyo amin na po. Iti dahi ti magundaway. Kaya't kuman nga ikanti gundaway daytoy. Ag ngayangay nga kas-vice. Barangay captain nga agsao kano. Tay bagana dagiti plataporma na itatang nga rabiyo. Ay, mayat. Sige. Gagayem, palakpakan nyo ni Danny Pascual! Palakpakan nyo ako! Apa nga nakangato mo na tayo ni Imam Latan? Nah, ipagaking ka, iti may isang nga politician, kasapulan nga nakangato nga kanayon ti ima na. Apa ya? Tano ti may isang nga politician, kat di na nga ngato ti ima na. Kat! Sigurado, nabangsit ti kilikili na. Sige nga Rod. Tapno nadadumdumgag dito nga ngayangay nga politician. Why? Makasursurukin ka. Why? Sige. Ay, agyaman na king ka, Apo MC, tingka pinagiparang kanyak. Garot, kakapsat, ngasan nga anak ninang kao. At da kita ditoy, tawa na kiji balay may. Siyempre. Kakapsat, no namampay na numulain dito numutoy biyang, at dituyak sa kuyo, talutikas tao mayak dumawat ti tulong kada kayo, gapo dati salisal ti politika, nga sirgag tata. Kita mo na. Salisal ha? Sige. Kakabsat adun nga lugar ti income nagkamkampanyaan. Idirabi nagdampo kami di San Manuel Tarlac. Taruti kastapang ko ikampanya. Amuyo kakabsat nakaalak ti basit nga buto. Napalak manan di sa balik parti ni Pangasinan. Dati napalabas manan nga rabi Asinggan. asinggan nakaalak manan ti basit nga buto. Napala manan tayo ilita paniki. Nakaalak manan ti basit nga buto ngam amuyo kakabsat. No agtitipon na kita nga babasit nga buto. Agbalin nga dakal nga buto. Ha? Abay ito kasta? Wala. Butos ko naman. Ang sumulaan. Butos nga buto. Abay. Butos. Sige. Kakabsat. Atin tuyak kita. Tayo ti kayat ko. Dumawat ti tulong kada kayo. Nuin nagibaga, tag ito'y nagsasayat. Kan nagpipintas nga plataforma. Ay napo. Manguraturado na pa. Tag ito'y nga plataforma kat nagsayat. Kan pagsayatan tayo. Numakit kita yung kakabsat na kita nagdadakil nga bambantay nga na kita. Ipapuldusan mo ito na kita at pagkabur ko di baybay. Tano na kaya sidakat sumangat na. Tada tayo nga tattao iti mapan ijay baybay. Agperdi ka man. Kapag nagperday Ikaw agasan ka tagkaburak mga baybay. Ay na nagalas tuwali man. una tanong mapadasan tayo matagbalin nga lamais. Nga sige. Kakabsat, adit tuya kita ta. Tada jay tulong madaw-dawadag kada kayo. Nga sapay kuma. Tayo tunudumtang dahi ta nga pa nagbubutos. Kano ti eleksyon ti Vice Barangay Captain? Vice Barangay Captain in December 25. Sige. February. Kakabsat, iti lang inagdaw-dawatan kada kayo. Dagitanan anay, apa nagbutbuto yaw. Tanukas pangarigan siyak ti mapagkasatan. Amin tunga kayat yaw. Okay. Ha! Apa nga ito kasdyan? Pagsinsin na. Kasdyan ti kuha, kasdyan ti kampanya. Nagmayat. Nagmayat nga. Apay napadasa mo tinangaba. Napadasa. Kimandidato kan. Kimando data kay DJ sa Manuel. Vice Barangay Captain. Well, At kasano nga tinapasama? number 1 ah. Wow! Number 1 ka? Number 1 ah. Oh, naglaing ka. Uri kasdyan ti kuha, plataforma. Well, Number 1 ka lang. number 1 ah. Apay kasano? Eh, kastaw eh. Idi, napana ko, idi damo pa lang paglukat na, di presinto nga pagbutosak. Siyempre ka nga dagaws. No. Nagbutos ako. Nalpasa ka nagbutong, nagawid ako. Inturog ka. Tabawal mo, agbantaya kaya eh. Awan. Ay na, hindi nakaturo ka kakasta kumain na dyan ka nakag. Angkal!
Number 1 ka, nana. Number 1. One. Oh. Limbag to mo tanan na pangkukinita. Na para jay presinto nga nagbutusak ay number 1 agpaisaw. Nangabag ka. Han. Apa ngayon ka na number 1? Sino 1 nakasurat ti jay? Sikat din lang ibutos sa pagbagan. Siguro. Papa, di nakapimbutos si nanay mo, tatay mo, ang kakapisak mo, dagil kakabagyan, di nakapimbutos. Kanya nga raw, di na may butaws. mo, naalas siguro ti ugali. Amom ti baing ko. Tinala ko na dyan malitak nga dakkel. Inkarga ko dyan duwa nga short band, duwa nga t-shirt. Kun may sa kapantalon. Nagdakal ka sa aparado. Wan. Apa nga dati dyan lang tinagyan na. Ada pa yung karga kijay. Anya tinkargam. Danglakin subusaw. Ijaya ngagpanyos bagyaw. Ibahin mo tanabag ka. Ibaing ko. Wala nga tate, mapanta di pa nagkankansyon mo, nagalas buses mo. Tanana nakapukulan nga na alas. Nagalas. Abay, naglain ka nga kansyon. Nalay nga. Nang nagmumutan, muna tate nga nagkanta, ni Stong, ni Glenda, ni Dumapa, ni Manel. Nagkakapsot na. Naglain ka? Uy. Naglain na dancers tayo. Nakapsot na pa yan na kijay. Nagkakapsot ka pa eh. Apay yata nalalain ka nga Ay agsala. nalay nga kagsala nga misuda. Apay ya. Ni, di, no siya tinagsala. Rumor kararawan dito. Oh. Naglain dati tumutugtol tayo. Ano na? Nagkapsot. Apay yata nagkapsot naglain. Nakapsot. No siya tinakan nagtugaw, ijayan na. Mabainton. Apay ngay. Naawang pagtugawan na. Ay. Subukan ka nga rod, no talaga nga nalain ka. Ala, sige. Ngam sakbay ti suamin, at ti ti request kanyak tatay nga kanta, sakbay nga subukak no nalain nga agpaiso ni Dani. Sige. Sige, sing-sing na yat. Ay, adarit Marlon. uray siya mo. Tatay umisbuwa kijay. Adagri request ka niya. Mrs. Bukat nagre-request. Wan, Nyan, anya ti request na. porsilas na yan. Ay, awan ti porcelos ni Ayat. Linulungo at nasigsig, awag ka porsilas ha. Daka mo data. Basta, sing-sing na. Alay, sige nga Rod, umuna ka, tas umarunuhag. Sige. Kati sa nagpalakpak sa tayo na baga. At kakasinag pa lang sumalsalampitaw ka. Di mo tungtungan tao muna ka, tas umarunuhag. Diyan pa yung lampas. Tunalpas kan tulo bigatan din dyan, nakansun Jerry Kusdan. Ure ko lang kidam-kidam yan. Ang kuray siya ma, kuray ko lang mula-bulagat. Sige, pagkatikait pag juwet ta. Nalay nga ki Juwet. Juwet ta. Wan, Juwet. Oh, sige, tatong di salsalampitaw. At juwet talangan. Iya nga Juwet. Sinta. Sinta. Amo? Kaya? Sige. Sinta. Amo kasi sinta na. Makas. Sika. Wow. Makati ka sunod mata. Sunod mata. Leron sinta, pagkadang kakaya. Nanay po sila, sisit lang ang buka. Pagkating sa tulong, namali ang sarap. Tapos ng pangaran, humarap ng ibang lengyo. Doon natin pangaking ka sinta nga sinsinong bata. Pangita, di kinansyon mo, liron-liron sinta. Nga madalagang kong asinta na. Ada! Isubijay. Sibiyaya. Ay, awan dati. Awan na dati. Kas pagarigan contest, uyaw ka, nagungod ka. Anya. Na uyaw ka.
contest kas pagarigan. Ti piyesam, this is the moment. Panakaman ka na ta. This is the moment. Oh, this is. Data, tati pagkapalagpikan na lalaing ka. Oh, kita. This is. Ako rin ka man dana, ako rin kakwa pa lang. Oh. Intro pa lang, Roman. Apa kita ro? Api ka sa DJ, this is the moment. This is, hanga kas dyan. This is the moment ko na. This is the moment. Tapos ka ma-late ti timing. Ay, kasjay. This is the moment. Diretso na dyan. Ah, diretso. Diretso. Go. This is the way I broke my feet, I broke my feet, I broke my feet. This is the way I broke my feet, so early in the morning. Thank you. Ni Manong naglengag katawa na yun. Kaya ka bagay sa ingkuya ko yung na sa kami sarili na dito. Feel at home. Nagita ka bagyan. Wala nga, di ka ba tamo nga ti sumurot iti kwa, instruction. Apa nga nga mo Eh, sumulong? pagkakin ka nga kwa, apay sabali mo ti kang kansyonam. This is the moment, this is the way I brush my teeth, ti kinantam. This is na. Luisa, untang muna na to. English love song. Anyamanan nga English love song. She. She. Sige. Oh, she. First, wrong di. Oh, she. Ay, naapura! Apay talong! Apay nito. Oh, she.